Sa silingang lalawigan sa Negros Oriental, usa ka tuig nga batang babay lakip sa 11 nga nagpositibo sa COVID-19. Si Marie Dumabok sa report. Gingong natakda ng bata sa iyang inahan nga taga-lungsod sa Bakong nga una nang nagpositibo sa COVID-19. Laing 14 anyos nga lalaki nga taga-lungsod sa Santa Catalina natakdan usab sa iyang ginikanan. Nadugang sa talaan sa mga nagpositibo ang upat ka mga senior citizens nga nag-edad og 61 anyos, 67 anyos ug 77 anyos. Nagpositibo usab ang 23 anyos nga magtutudlo nga babae ug ang 46 anyos nga lalaki nga kawani sa munisipyo sa Valencia. Samtang negatibo sa swab test si Pamplona Mayor Janice Digamo nga nagpahulagway kang Senador Ronald Bato de la Rosa nga nagpositibo sa COVID-19. I received an official result from the laboratory signed by Dr. Cablao and the analyst nga Janice Digamo na negative ang iyang swab test. Sa talaan sa Department of Health sa rehiyon, moabot na sa 592 ang total cases sa lalawigan. 317 ang aktibong kaso, human matala ang dugang 23 ka mga kaso. Moabot na usab sa 267 ang recoveries o 8 ang nakalas. Ako si Marie Dumabok, Balitang Bisdak.